Ang stress o problema dili jud na malikayan sa usa ka tawo o diri sa kalibutanon kay titang tanan halos naa jud tay mga problema no, pero kung ato lang nang iampo og ipangayoon sa atong Ama nga nasa kahitaas-an atong Ginoong Hesus, sigurado jud tanan atong mga problema iyan ang wagtangon basta tinuoray tang nagsangpit sa iyahang mga angay buhaton. So kita tanan mga amiga is weather lang jud ang panahon sa atong kinabuhi nga molabay usahay nata sa maayong pamutang, usahay nata sa dili maayong pamutang, pero iampo lang na kanunay nga magmanaugon ka o mag safety imong kanunay nga mga panginabuhi sa imong pamilya. Sigurado jud nagabayan jud ta niya maskin pa sa kadaghan natong problema sa kalibutan. Problema lang man na siya, dapat dili lang nato seryosohon ang mga problema. Sigurado jud na magmalipayon ta maskin sa kalisod sa panahon di ginato na malikayan no. Pero tambag na ako sa inyo ha, kung may problema, kung di man ta makashare sa atong pamilya, parente o amiga, paduo lang nato na sa Ginoong Hesus kay siya lang jud bahala og mapakalma sa ato ang mga libang bati sa atong sarili nga dili jud ta magkalisod pa.